Ang saad sa pagsunod, Mayo 14. Ug gikuha niya ang basahon sa tugon ug gibasa niya sa igdulongog sa katawhan, ug sila miingon, buhaton namo ang tanang mga butang nga giingon ni Jehova, ug magamatinumanon kami. Exodo Kapitulo 24 versikulo 7. Ang pakigsaad nga gihimo sa Dios uban sa iyang mga katawhan didto sa Sinai mao ang atong dalangpanan ug depensa. Kini nga pakigsaad sama kakusog karon sama sa dihang ang Ginoo mihimo niini uban sa karaang Israel. Mao kini ang panaad nga himuon sa katawhan sa Dios niining katapusang mga adlaw. Ang ilang pagdawat sa Dios nagdepende sa usa ka matinud-anon nga katumanan sa mga kondisyon sa ilang kasabutan uban kaniya. Ang Dios naglakip sa iyang pakigsaad sa tanan nga mosunod kaniya, sa tanan nga magabuhat sa hustisya ug sa paghukom, nga magpugong sa ilang mga kamot sa pagbuhat sa bisan unsa nga daotan. Ang saad mao, bisan ngadto kanila hatagan ko diha sa akong balay ug sulod sa akong mga paril ug usa ka dapit ug usa ka ngalan nga labi pang maayo kaysa mga anak nga lalaki ug mga babayi. Ako magahatag kanila og ngalan nga walay katapusan nga dili mapapas. Isaias Kapitulo 56 versikulo 5. Ang amahan nagbutang sa iyang gugma sa iyang pinili nga katawan, nga nagpuyo taliwala sa mga tawo. Kini mao ang mga tawo nga gitubos ni Kristo, pinaagi sa bili sa iyang kaugalingong dugo. Ug tungod kay sila misanong sa pagdani ni Kristo, pinaagi sa labaw nga kaluoy sa Dios, sila gipili aron maluwas ingon nga iyang masinungtanon nga mga anak. Diha kanila gipadayag ang walay bayad nga grasya sa Dios, ang gugma nga iyang gihigugma kanila, ang matag usa nga magpaubos sa iyang kaugalingon sama sa usa ka gamay nga bata nga modawat ug motuman sa pulong sa Dios uban sa kayano sa usa ka bata mahiapil sa mga pinili sa Dios. Aron mahimo ang grasya sa Dios nga atong kaugalingon, kinahanglan natong buhaton ang atong bahin. Ang Ginoo wala magsugyot nga buhaton alang kanato ang gusto ang pagbuhat. Ang iyang grasya gihatag aron sa pagbuhat sa sulod nato, sa kabubot-on ug sa pagbuhat, apan dili gayud ingon nga kapuli sa atong paningkamot. Kadtong mosunod kang Kristo, magpadayon sa pagtan-aw ngadto sa hingpit nga balaod sa kagawasan, ug pinaagi sa grasya nga gihatag kanila ni Kristo, mag-umol sa kinaiya sumala sa Dios nong mga kinahanglanon.